Okay, blessed day to you in the Lord Jesus Christ. Among pagampo nga matag-usa ka nato dili lang andam sa pagpaminaw, kundi andam sa tapag-share ni ining mensahe sa Dios o nga daghan untang mga katawhan nga makabaton og kagawasan diha ni Kristo Jesus sa dihang makahibalo sila sa mga kamatuoran o nga mapulihan ang mga bakak nga atong mga nadak-an nakatunan sa atong paglakaw ng kinabuhia. Kaya itong hinamduman, ang kalibutan is the playground of Satan. So magampo ta, maigsunan o atong ihatag sa Ginoo ang atong mga pagpaminaw di kaniya karon. Langit nga amahan, we again so grateful. Bless me, Ginoong Diyos, nga sa among nasod makahimo pa mi sa pagpaminaw sa imong pulong. Makabasa pa mi sa Biblia o makabitbit pa mi nini, makaingan pa mi, God bless you. Nga dili mi ikiha o dili mi prisuhon. Sa bang nasod o Ginoong Diyos, even in the US o God, some parts of it, di na makaingon God bless you. Amahan, thank you. O kiniling kagawasan, imong gihatag ka na mo sa Pilipinas, let this be o Ginoo nga amahan imo gid unta ning himuon nga daghang mga tawhan nga giuhaw og nangita kanimo maminaw muduol mubasa sa ilang mga Biblia nga ikaw mismo ang mutudlo ug nga maminaw sila sa mga sermons aron sa ilang pagbasa matandi nila kung ang mga gipangwali sa mga katawhan kay daghan ra baro mangwawali nga naa sa internet ilang hibaw-an kung imo ba o sa kaaway ba. Ginoong Diyos, among pangayoan ang imong pagtudlo sa Espiritu Santo because this book, the book of Acts, is about the works of the Holy Spirit. Kay buhi man jud ka, Ginoo, pinagi sa Espiritu Santo na nagpuyo sa matag usa. Mao na nga muyo mi, naghangyo mi. Please, O God, be with us in the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. So, magsugod ta. Basahon na to ang chapter 3 verse 1 sa book of Acts. So one day, Peter and John were going up to the temple at the time of prayer at 3 in the afternoon. Now a man crippled from birth was being carried to the temple gate called Beautiful, where he was put every day to beg for those going into the temple courts. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God. When all the people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate called Beautiful. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. So mao recap ta as review, upat na ka Domingo, naghisgot ta ni ining duha ka apostoles nga lag Peter ug John or Pedro and Juan, atong nailahan sila pinagi sa Biblia, sa Gospels, kinsa sila unsa ilang kinabuhi o ilang kinaiya ug unsa sila pagbag-o sa Ginoo. Karon ibalik ta sa unsa ilang gibuhat dinhi sa book of Acts ug makita nato dinhi nga mingadto sila sa temple, Jewish temple ni nga sila magampo at 3 PM kay mao na ang ilang batasan nga mo ampo sila for the evening prayer. Now ato sa naibaw-an sa atong text karon nga dunay tawo nga bakol sukad pa sa pagkabata nga gibitbit gidalagyon nga to sa temple gate nga gitawag og Beautiful. Ibutang siya nga to every day aron pagpangayo
ngadto sa mga manglabay sa temple. Ug si John ato sang panahona ug si Peter nisulod sa temple ug nakit-an nila ning tawo nga bakol or crippled nga nag-ana nag-beneficio sa iyang kamot ug mangayo. Wa gisulti sa Biblia unsay panghitabo nganong pagkatawo pa lang niya na crippled siya. Okay, so dili na ta motuki ni ini ato lang hibaw-an nga bakol or crippled siya from birth. Now katong adlaw ordinaryo ra ditong adlaw para aning tawo nga bakol. Kaya ang iya ra gyud is everyday muanha siya sa temple o mangayog kwarta sa mga tawo nga mulabay para sa iyang kaon, sa iyang mga needs. But ang Ginoo na something nga gitagana ni ining tawo nga bakol pinaagi ni Peter o ni John. Now si Peter ug si John nakibaw ba nga mao ni plano sa Ginoo? Wala. Neto ribya sila para pag-ampo. Okay? So, ang Ginoo, ganahan niya nga usbon ang ordinary day to an extraordinary day sa tawo nga bakol. Pinagi sa duha niya nga mga sulugoon, kisa to, si Peter and John. Remember this. Si Peter ug si John, gipili sa Ginoo sa daghang mga katawhan aron pagproklamar, pagsultik, pagpanabi ngadto sa tanang katawhan may tungod sa redemptive plan or ang plano sa Ginoo sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ug aton hibaw-an in the past sermons nga kani mga duha ka tawo uban silang mga duha sad ka igsuon ilagyong gibiyaan ang tanan nga naa nila biyan nilang pamilya, ilang balay, ilang panginabuhi, kay fisherman sila, ug nahimo sila fishers of men, ug nagsige na sila sunod-sunod ni Jesus Christ. Kay nga naman nakita nila, this is the best business. Kay niining ilang pagpamuhat ni ini, nakita nila, this is the way nga ang Ginoo mas mag-glorified. So Peter ug si John, sa paglabay nila, pagduol nila, tungod na tingay sila sa atong tao, nisulti sila, nintanaw sila sa tao nga bakol, ug na sila gisulti. Nya ang tao sa nga bakol, nagano na, muhatag dyan kanihunong man, ug nitanaw na ko. Pero ang iyang expectation, dili mao. Kaya nga naman si Peter ug si John, sa diyang nihunong sila, ug nitanaw niya, ug niingon, silver o gold, wa dyo ko ana. Pero kaning butangan na ako ning ihatag nimo. Jesus. Peter has something that he can give Jesus. Ug iyang gimanduan ang bakol nga tao, ningon siya sa ngalan ni Kristo Jesus, barog. Ug sa iyang pagmando, iya sang giagak ang bakol. Ug wham! Ang bakol nga tao nakalakaw. Dunay dako nga milagro. Kay ang mga muscles niya, remember this, even for 1 month nga imo muscles, dili nimo ilihok, dili nimo gamiton, mo atrophy na, pamuhiyos na. Unya mo na ng ubang mga tao nga dugay na kay sa bed, mo take time nga sila makabarog o makagamit balik sa ilang mga lawas, kay ang atong lawas is composed man sa mga bones and muscles. So, pagbira ni Peter, okay, niya pag-ingon niya, in the name of Jesus, barog, ang iyang muscles na himong kusgan, nga nagsige na siya ambak-ambak. Kaya first time yun, di mga ka-by birth, wag siya kasuway ang ambak-ambak. Nilakaw-lakaw siya, nagsige siya daig sa Ginoo, praising God. Now, pangutana, nga naman sige mo siya praise sa Ginoo? Kisa nga Ginoo iyang gi-praise? Obvious kaayo nga malipayon siya, nasayod siya, nakasabot siya, nga sa ngalan ni Jesucristo siya na ayo. So, unsa may relevance ni ana? Unsa may connection ni ana? Daghan. Kay kini nga tao nga nagiayo sa Ginoo, pinaagi ni Peter ug ni John, nituo ko nga di lang ang faith ni John ug ni Peter, kundi ang Ginoo ni hatag sa faith nining tawhana, nga sa dihang ang Ginoo buot siya nga ayuhon siya, na ayo gayud siya. Correct? Okay, so nasibawa nato sa chapter 3 verse 2 nga sa atong gibasa ta atong teksto. Kapila ni siya
kapila ni siya manha sa temple every day. So posible sa gamay pa siya, gibutang na siya sa temple, kay base sa pobre gyud sila, para mubeg. So makita nato dinhi nga kaning bakol nga tao, everyday naa siya dinha. So everyday kibaw siya kinsay manood o unsay panghitabo sa temple. O mo na nga usa ka butangan ni abot sa kong nahuna, the insight that God has given me, nga kani nga crippled man or bakol nga tao naka-witness sa panghitabo few days before. Unsa man to sa day of Pentecost, diin ang promise sa amahan ngadto sa mga disciples through Jesus Christ nga ang helper or the counselor or the truth or the teacher, which is the Holy Spirit, moabot nganha kanila. Kahindom mo sa akong giwali previously nga sa dihang nag-ampo ang mga disciples unya niabot na jud ang balang espiritu, nakibawa sila nga mabot ang balang espiritu at that day? Wala. But gituyo sa Ginoo nga daghang mga tao adto sa temple nga tanang mga tao gikan sila laing mga nasod nga mga Hudiyo ni gather together to observe the Pentecost. Dako na nila ng gathering. Okay? So, in short, lain-laing mga pinulungan sa dili ang Holy Spirit ni abot o para mahibaw-an siya nga niabot siya para malingi o mususi ang mga ubang mga tao na jud dako kay tingog nga hagros nga murag nay nang lambaw dako kay putahan nga kusog kaayo, and then ang Holy Spirit was resting in each and every one sa mga disciples nga daw murag tongue of fire. Ug sadhang ni rest ang Holy Spirit like a tongue of fire, they spoke. Ang mga disipulo nagsulti sa nang laing mga pinulungan nga nanganga sila, "Uy, mga fishermen man mga grado kadaghanan nila nga mo sila nakasulti man sa laing pinulungan." Ato ba yung lingwahe ug nagdaig sila sa buhi nga Dios. So I believe that this crippled man, duwa man kay siya dito nakadagan kay bakol man siya, but he heard the news kay naagyo siya sa lugar where it all happened. Okay? So mo na nga para nako when he believed, when Peter said, "In the name of Jesus," barog, na para nako na-develop na ang iyang pagtuo kay nagsigi siya og kapaminaw og nakadungog sa ngalan ni Kristo Jesus. Remember ni wali biya si Peter nga daghan kayo ang ni follow. 3,000 immediately sa usa ka wali ni Peter na converted ang mga katawhan, nabiya sila biya ni kumingong kanang original nga reliyon, sila ni kay sila ni ang Israel o ang mga Hudiyo, sila gitagaan sa Ginoo sa balaod nga gihatag sa Ginoo nga ang Ginoo mismo ni suwat ngadto sa gikahab niya ngadto sa bukid, gisuwat niya sa bato niya siya naghimo ato nga murag libro ug gipanaog niya ngadto ni Moses ug ningon siya kani mga balaura ipasunod ni sa mga tao. And that religion which we call Judaism, kay tungod over the years, gipang mix na, gipang sagulan nag mga tradisyon, o mga kultura nila, nga mas nahimong taas ang tradisyon, mas nahimo ang mga panultihon sa katgulangan, kaysa pulong sa Diyos. Gihimong mas gamay o mas white power ang pulong sa Diyos, nga mauman unta ni ang mahatag na tug life and everlasting life at that. So mo na nga, tungod ni ana, ang Ginoo, niabot jud siya, nianhig jud siya aron ipataas pagbalik ang sakto nga interpretasyon sa iyang mga pulong, labi na nga iyang gikabilin-bilin. So makita nato dinhi nga ang Ginoo kay gihimo naman nilang relihiyon ang iya untang pakigrelasyon kanila. Kay remember, God did not give the law para musulod sila relihiyon. Sama ra sa matag family, dunay mga standards ug ang tao nga sakto sa pangisip, of course ang standard niya sa iyang panimalay usa. Example, musulti gyud ta sa tinuod ha sa matag usa, di gyud ta mamakak. Like my father always emphasized, be honest. That should be the best policy nga imong sundon. So with that, mo follow na ang tanan, ang communication, imong pakinabuhi, etc. etc. So ang balaod is not something nga imong sundon para may mo kang okay sa Ginoo. Okay, wa may kayo makasunod sa balaod. In fact, sa panahon nila ni Moses,
patay dayon ang tao kundi makasunod sa pamagi sa Ginoo. In fact, ang bata nga magsurang-surang mo supak sa inahan, ang ginikanan mismo bitbiton siya sa gawas ug ingon ang mga silingan, kani akong anak nagsaynanin, nanungo, na malikas, batuon dayon. So makita nimo even at that time ang mga katawhan, ang mga Hudiyo, dili sila mo kupot silang anak as if they own their children. As if ang ilang family, this is the family. No, they understood nga ang the family that God created is katong ni ila o ni dawat ni Kristo Jesus. So mubalik ta niini. That's why Jesus Christ came, because He wants to build the church. O dili lang sa mga Hudiyo, kundi sa mga Gentiles. Kaya remember, tungod sa ang iyang programa was for the Jews. Una, nga luwason sila, kay Hudiyo gud siya. Di mas na matuo, sige man sila og supak, sige kag supak, bisa sa daghanang bunal gihatag sa Ginoo nila. You can read it in the Old Testament. I will not go there para mahuman ta niining waliha. But mao ni ang hitabo. When Jesus Christ came, remember this, ang the book of Acts tell us, nisulti ang libro sa buhat. This is the history of the church nga gitukod mismo ni Jesus Christ sa iyang dugo, sa iyang lawas nga gisakripisyo, dili kang Peter. Ang Matthew 16 nisulti ningon si Jesus Christ, pinaagi ni ining bato, Petra, siya ang dako kay nga bato, ug ikaw Peter, partra ka ni ining dako kay nga bato. Tukuron ko ang akong simbahan. So simbahan is the body of Christ, the family of Christ nga iyang giumol at the day of Pentecost, nga bag-o lang kay nahitabo, and then Peter and John ni ato sa templo aron mo ampo, okay, nga daghanan ning mga followers si Jesus Christ, bisag ni banhaw na siya ngadto sa langit, ug mao ni nga ang kaninga nituo ko nga kaninga bakul nga tao, ang iyang faith nasudla na iyang kasing-kasing sa pagtuo ni Jesus Christ. Kaya remember, ang mga katawhan, mga Hudiyo at that time, maminaw ra sila sa pari o sa mga scribes or sa mga teachers of the law. Excuse me. But when Jesus Christ came, preaching everywhere, niya for sure kaning tawhana heard about Jesus Christ. O nga nung wasad siya na nakalakaw, mintra si Jesus Christ na apa sa kalibutan, wa takibaw ni anak. Wa ngay mutuo yang ginikanan, nga wa siya gibit-bit nga to, kay at the time of Jesus Christ, daghan jud kay siyang gihimong mga bakol nga nakabarog, amang makasulti, bungol makadungog, kimay matulid, buktot, natulid sa mga lawas, patay na bangon, ya kanilang siya. Pero gi-appoint siya sa Ginoo for this particular time. Kaya gi-appoint siya sa Ginoo this particular time, nga ang iyang ordinary day na himong extraordinary day, nga dihang gi-accomplish siya Ginoo kining tanan, kay sige naman siya kadungog, gisansana naman siya sa pulong sa Ginoo, mao iyang pagtuo na build up. So when the Holy Spirit wants to use Peter and John, nahimo gyud ang tanan, because ang tanang mga panahon sa atong kinabuhi, bisag unsa ka ordinaryo, bisag unsa ka bati, bisag unsa ka lisod, remember this, ang Ginoo ra mao'y makapanindot ni ana, if you call on the right name, Jesus Christ. So naka-accomplish ang Ginoo og na-release in town for a very long time. We don't know how old this young man tingan ni siya, or tiguang na ba ni siya, we don't know. Pero nakabarog yun siya. So when the Holy Spirit prompted Peter and John to heal sa crippled man, wa gyud sila mo resist. Sila si Peter and John mismo, wasad sila mo ingon nga, Ginoo, ato sa misasud sa templo Ginoo kay prayer time man gyud or alas 3 man. Musud sa mga ngadto yung mga isa mi o kanang Ginoo, mga isa mi dinhi o kanang confirmation. Musulti sa kagbalik na mo Ginoo, nga mitras magyukbo may magampo minimo. Wala. Paglabay nila, pagpaday lang sud sa temple gate, ug nakit-an nila ang kaning tao, o possible part na gito siya sa temple gate, kay everyday na siya dinha, for sure God was speaking to them at that moment nga diha sila. Mo tutok sila sa tao nga bakul. Ya, nitutok sila for sure kay murag, okay Lord, tell us what we need to do. Ya, ang Holy Spirit ningon nga tutuki siya, ing na siya tanawa mi. Tanaw sa siya.
Wa mi gold, wa mi silver, in short, wala dyan mi kwarta. Pero naaamin nindot kaya amoy hatag nimo, Jesus Christ. So mga ni usas mga butang nga atong hunahunahon. What is the most wonderful thing that you have? For me, the most wonderful thing that happened to me is when the day I received Jesus Christ. So magsuunan, duha ni kabukbutang. Extraordinary day para sa crippled person, extraordinary also day for Peter and John. So mangutana ko nimo niini. Kay makasayod man gyud ta nga sa ilang kinabuhi ni John. Okay? Nagpagamit ra gyud sila sa Ginoo, maminaw ra gyud sila sa Ginoo, kay para nila ang ilang kinabuhi is about Jesus Christ. Mao ni gani. Punteriya ra gyud ilang hunahuna, ilang pagbati, ilang panglantaw is about Jesus Christ. Og dili sa ilang plano sa Ginoo, agenda sa Ginoo, priority sa Ginoo. So they were going to the temple to pray and then nakadungog sila ayuha sa ni priority sa Ginoo. Late ba sila sa pagsud ngadto or early ba sad kay sila adto nga wa pa sila na late pagsud nila? We don't know. But makita na to ang obedience ni Peter and John. Kanapitang prompting sa Holy Spirit is very important. Relate lang ko nga pasulti medyo ni sa Ginoo. Ligawas ko, nagkuyog ko sa ni Abilin, kaya kasi kung questionan ko, 6 years old na ba ko kapin, ko pwede mo gawas. Pero hindi nilabot sa among village, kanito ko sa akong manghod. Nakakita ko sa katao nga ningon na dahil Ginoo, taga ito. Kibaw ka, budget sad ka. So, Lord, matag ko Lord. So, pag kumana mo, kita sa akong manghod, padong na may gawas sa ilang lugar, ano naman yung Ginoo, tagay lagi na. So, yung tanong ko sa Ginoo, pila yatag Ginoo. Ginoo, maoni. Pero, kung ikaw na nakaiplano sa imong adlaw, na nakaiplano sa imong kwarta, labi na karong panahon na lisod kay ang pangpangwarta, pero hindi lang ka basa-basa mga tag, no? Amen? Pero iya man ang akong kwarta. Siya may magbuot sa akong panahon. Siya may magbuot sa akong lawas. Siya magbuot sa akong oras. Siya man ang tanan. So when God said, hatag, ay ganito kay 100, there are times nga nagko dyan kay bangayon ng Ginoo, mingon na siya, o kanay mo na dawat hatag tanan. These are things, but God is the God who gives all the time and helps us all the time. So mga na lang ko niini, Christian ka, believer ka of Jesus Christ. If you are, ang Ginoo ba, makagamit mo anytime para buhaton ang gusto niyang buhaton anang ubang mga tao o sa sitwasyon? Mo-tune in ba ta si Ginoo daily? Prioritize ba nato siya every time ni matata ikabuntag? O bisan sa atong adlaw-adlaw nga activities, appeal ba siya? Siya ba ang top priority? Now, kinahanglan top priority siya kung ingon ta ang Ginoo na ana nato. Now, this man, after receiving a miracle in the name of Jesus, ni praise man sa si Ginoo. Okay? Daghang mga tao nga nakaila dyan niya, mamuuni ang naglingkod sa temple gate, na nagamag-ambak na karon nagkumpayot, nagkuyog-kuyog, ni Peter o ni John, padung sa sud pa, kaya namin siya sa gate, naglakaw padung sa sud. This like a believe nga, hala, wa man dyan may kakitaan niya naglakaw, karon naglakaw, walking, jumping, and praising God. So let me ask you, how are you going to describe ni ining crippled man? Unsa man dyan yung crippled man? Unsa may possibly mabuhat niya? Limited ang iyang mabuhat, amen? Daghan kaayo siyang limitations, kaya kung di siya makalakaw, mangita gani siya o mukabat siya, o manawag siya tao para mubarog siya, or mo transfer siya from this place to this place. Kung imagine lang kung atong banyo, manghangyo patang tao nga, muadto siya nga to. Kaya at that time, walay wheelchair. Okay? So, kinahanglan siya daghang tabang para lang sa iyang mga buhatonon everyday. Mauni ang tao nga bakol. So, mga tanak ko di mo, posible dili ka bakol. Pero, do you feel whole? Para nimo tibuok ba ka? Kaya kan hindi ka ka-feel nga tibuok ka or like something missing sa imong heart? Do you feel something kuwang? Unsa man na? Kay bawa ka unsa na? Sulti ko ninyo anis, batanoon basag ko. I feel that emptiness inside. Wa ko kasabot nga no. Everything is going my way.
Okay? Graduate ko college. Nahimo kong famous volleyball player. Na-enjoy ko sa fame, glory, and honor being part sa champion team nga for 3 consecutive times I was part of the Asian Games of the Philippine team. Gold, sige. Daghang kwarta, ilado daghang kwarta. Lingaw pa jud kay ka, you travel here, you travel there for free always tungod sa duwa-duwa. But I was feeling empty. Najoy kuwang murag I'm lost or something. Naabot ko sa imabaw pero kuwang ngano man eh. So I kept asking myself what it is that I am looking for. What is missing? Naman ang tanan. Sa pangutanan ini kung nakasinati kag missing sa imong kasing-kasing right now. Allow me to tell you something. Kibaw ka? You are the image of God. Genesis 1:26. Then God said, let us make man in the image in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over all the earth, over all the creation that moved along the ground. So God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female, He created them. So makita nato nga gihimo ta sa Ginoo, gihimo niya kalibutan, then lasta para kita ang murul sa kalibutan as sa tanang mananap hadlok nato, di kita mahadlok sa mananap. Therefore, we can said go another truth. Everything God created belongs to Him. Apil na ka ni Ana. Apil na ko ni Ana. Deuteronomy 10:14. To the Lord your God belong the heavens, even the highest heavens, the earth and everything in it. Kang nasa kalibutan, sa langit, o gimabaw pa sa langit, iyan na sa Diyos. Pero doon ay problema. Ang first man and woman, kibawta sa ngan, Adam and Eve, ni bali sa usara jud ka mando sa Ginoo, mando nga ayaw ka una ang bunga ni anang kahuya kaysa diha mo kaon mo mamatay mo. Now pangutana ta, Adam and Eve did not die physically, sakto ba? After sila ni kaon, kung ibasa mo sa Biblia sa forbidden fruit, unsa may namatay? Ang ilang espiritu. The separation of God from man, maotoy gitawag sa Bible og spiritual death. Kay nga naman, ang Ginoo is spiritu. Siya ang power of life of man. Nya sa dihang ni separate, ni buwag siya, ni disconnect siya, ang tao spiritually patay. Kay ang tao is composed of spirit, body, soul, and spirit. So mo na nga, ang spiritual death is the absence of God from man. Nawa diha ang Ginoo na sa tao, empty na ang lugar nga gibiyaan sa Dios. Parehara do na sa panimalay, kung naay mubiya ang panimalay, empty kaayo tungod nakasala o tungod kay ni abroad o tungod kay namatay. Amen. So kanang hollow feeling nga gifeel sa tanang mga tao, kung imo lang nang ilhon, nindot na. Pero kadaghanan magud atong puro magmuro siya dili matugkan nga halo sa atong kasing-kasing atong fill upan og lingaw-lingaw here, lingaw-lingaw there, minyo here, biyaan sa lain ka minyo, natong sa lain nga relasyon, magbuhat og ginani, buhat og ginana, anything. Unya ang i-fill up diya nato is lingaw, which is most of the time sala. So mao na nga ang result ni ini manggod sa hollowness is the result of sin. Ug mo continue yun ta to feel it until we surrender to the Lordship of Jesus Christ. Kay kana nga hollow place, giingon ko, ang Ginoo ray maka-fill up ana, dili bisag unsang kalingaw nining kalibutana. Mo na ang New Testament ni follow through ni ini nga doctrine of the spiritual condition of man. Si Saint Paul or Apostle Paul ang isuwat ni sa Efeso o sa Colossus nga churches. Iya silang gi-remindan sa ilang previous nga kondisyon before sila ni accept ni Jesus Christ. As the grace of salvation nga gi-offer for free by Jesus Christ through His death at the cross. So nisulti siya sa Galatians 2:13. When you were dead in your sins and in the uncircumcision of your sinful nature, God made you alive with Christ. He forgave us all our sins.
As for you, you were dead in your transgressions and sins. So balik-balik ko na itong tanaw. Patay mo sa inyong mga sala. Patay mo tungo sa inyong pagsigig pakasala o sa inyong pagsigig lapas sa mga pamaagi sa Diyos. Verse 2. In which you used to live. So makita na to siya, ningon siya, mauna ka mo kaniadto. Kaya niyo kinabuhi, inana. Og nagpuyo mo ni ana, when you follow the ways of this world and of the ruler of the kingdom of the air, the Spirit is not at work in those who are disobedient. All of us live among them at one time, gratifying the cravings of our sinful nature and following its desires and thoughts. Like the rest, we were by nature objects of wrath. So balik ko na to verse 2. Ningon si Pablo, patay mo sa inyong espiritu, kay nagpuyo mo, nga nagsunod sa pamaagi sa kalibutan. So mga kaigsunan, kahigalaan, pamilya, ang kalibutan is Satan's world. Si Satan ang dumani, ni pagbuhi sa atong ginikanan, kay nailad sila, ni Satanas, o napailad sa sila, nga nikaon yun sila, ang rulership sa tao over the world, gihan over niya in a silver or in a gold plate nga to ni Satan. Munang kita, nahimo na sa tang instrumento ni Satan sa pagbuhat sa iyang gusto. So kung magsigit tagsunod sa pamagi sa kalibutan, look at the world, corruption, even right now. Bisag ang mga tao nga angay tagaan, kay pobre kay sila, wa ni abot nila, kinaabot nga to sa ilang mga amigo, amiga, kay ako ning pamilya, nagkikipangkiha, kay nga naman, daghang mga mayor, o gusto pa na sila din ha, gipangkiha, kay wan nagihatag sa angay makadawat. See, grabing corruption, gilupig yapon sa uban, ang mga lisod na kaayaw makatawhan. Nya, makita na to nga, pag-ingon din ni verse 2, you follow the ways of the world and of the ruler of the kingdom of the air. Makita lagi na to, ang ruler sa kingdom of the air, bisan sa kahanginan o tanan nga na din si Satan na. Kinsa ni siya, the spirit who is now at work in those who are disobedient. Klaro kayo na. Now, di ko gana mo exegesis din ha, verse 3. Kani adto nagpuyo ta at one time nga ang atong sinful nga nature unsay gusto ni ini, ganahan kog sex, ganahan kog pornography, ganahan kog mangawat, ganahan kog manikas para madali kog kanato, ato nang gibuhat, manglibak ta, manaot ta, in every opportunity nga nindot ta tan-awon o bati na siyang tawahana, atong gibuhat, ni follow ta sa atong desires and thoughts. Klaro verse 3. Desires and thoughts like the rest. Tungod ni ana, nahimutang object ang Ginoo na suko nato. Nasuko ang Ginoo na ang COVID is that time nga maginungsul unta ta. Mutan-aw ta di ta kalihok. Bisag usa tong gusto di ta kalihok. Usa ray makagawa sa balay, nahimutang piniriso because kitang tanang piniriso sa sala. So take note, ana, mga kaigsunan, kay galaan pamilya. So ang kaning spiritual condition sa tao, gi-describe ni sa Book of Romans nga virus nga mas deadly pa kaysa COVID-19. Kay nga naman kani nga virus sukat sa atong pagkabata diha pa ta sa atong sabakan, kitang tanan na infected na tani ana. Unsa man nga infection, unsa man nga virus, sala. It has infected humankind globally for thousands of years na sukad pa na danon miiba. Na-infected na ang kalibutan mo nang ningon ang verse 5 sa Book of Romans. Therefore, just as sin entered the whole world through one man, si Adam, ni-enter ang sala, pinagi ni Adam, and death, spiritual death, tungod ana nga sin, and in this way, death sa tupa spiritual o physical, niabot sa tanang tao, kay tanang tao nakasala. Mo nang di pwede nato nga ang usa ka tao mahimong Dios, ug ang Dios pwede yung mahimong tao. O mubalik siya nga to, nga Diyos siya at the same time tao nga to sa langit. But tao, himo na tong Diyos. Di pwede, kay kitang tanan o tangan. Makasasala. May in short, kisa may na to makaangayan, ituboy nga himong Diyos. Bisan sa unsa pang gibuhat nimo, bisan pag nagpapatay ta sa kalayo, o bisan pag sige tag silbi nga ang ato kadato, nimo nang pobre kay sige tag panghatag na subang makatawhan. Kung wa tay Kristo, ang Ginoo di jud mo ilani mo nga iya. So ang spiritual death nga gidala ni Adam, mura ni siya
asymptomatic ang kadaghanan sa mga tao. Di ba asymptomatic? Wa man nasakit, pero career siya sa virus. Alive siya physically, pero actually, suod na niya, naginahinay na o kit-kit ang virus. However, God added another consequence sa sala sa tao. Kaya gawas nga, buhi siya physically, dead siya spiritually, mauna nga ang tao, dili pwedeng buhi ra ka physically niya, dead ka spiritually, mamatay jud ka, otherwise, magsigig tinakdanay ta sa atong mga sala forever. Magsigig tag rebelde sa Ginoo, sige tag wara-wara sa Ginoo, mingon ta nga di ko ganahan nimo. Kaya ang Romans 6:23 nag-ingon, ang bayad sa sala is kamatayon. Pero ang gasa sa Dios is eternal life nga naani Christ Jesus our Lord. Why santos so bisan kinsa nga na makita nimo sa Biblia magsuonon. So mga bisan mingon ka nga amo ra man na siya gihandom. Pero nganong di man nato handumon si Kristo Jesus sa ganyang kamatayon ug iyang pagkabanhaw. Ngano daw di man nato siya ilhon nga mao joy nahigugma nato o pinaagi kaniya kita maluwas. Mo na ang Hebrew 9:27 nagsulti, just as man is destined to die once and after that to face judgment, mamatay kag kausa di na ka mobalik, di ka may mong kabakaba o baka o isda, maumatay ka kausara o matubang kag judgment. So, in Judgment Day, ang Ginoo mo tawag sa matag tao o mangutana, nganong pasudlon ti ka sa akong langit, mayong kamay kung tao Ginoo, kita mo silingan, bitang pobre kayo, sige mighatag og pagkaon na to, labi na tong COVID time. Dili. Kay tan-awon ka ni Kristo Jesus, wa ni nito nako amahan. Si Jesus Christ mong pasud, dili si Pedro. Wa ni to nituon nako, wa ni sulog sa akong katarong, wa ni siya nagunahuna nako, dili siya pwede diri sa imong langit. So manang Romans 14:12 nagsulti, so then each of us will give an account of himself to God. Muhatag lagi kag husay, kung wa ka kahatag husay karon, kung nakaisot ipsot kasi mo mga sala karon, dili na forever. Kay naadyoy hantungan, nay end, nay ending, nay finale, fin sa tanang tao ning kalibutan. So you see, kay mamatay man ta, watag matag accounting sa atong pagpuyo nining kalibutan kung ang atong pagpuyo for Jesus ba, with Jesus ba, in Jesus ba, or nagpuyo ta sa atong kagalingon, pamagi sa kalibutan, salig sa atong pagka-bright, sa atong pagkamatarong kuno, kay tarong ta, sa atong reliyon, nisalig ta, sa atong good works, nisalig ta sa atong reliyon, ng uban pa. Ug dili ni Jesus Christ. Di ta kaso niya na klaro kayo ang Biblia. So once mamatay ta, duha ra ang destination. Heaven or hell. Sorry kayo, basahag mayo imong Biblia, why purgatory din ha. Kay mismo si Jesus Christ, wa ni mention og purgatory. Daghan kayong reference about heaven. So di na namo tan-aw din ha. Kay bisa pag wa ka ni tan-aw ni basag Biblia, kibaw ka na langit. Pero daghan man ang di mo tuo nga dunay impierno. Okay, so nga nato tan-awon. Kay si mismo si Jesus Christ, kadaghan siya ni wali o ni preach ni sa iyang dinhi pa siya sa kalibutan may tungod sa impierno. Matthew 5:22 ningon siya nga. Pwede nyo basahon sa English, ako bisayon for the sake of many nga di taon kay kasabot. Ningon siya nga kung masuko ka sa imong igsuon, hala hukman ka. Again, kung musulti ka sa imong brother, raka o bangbuang ka, manubag ka sa Sanhedrin sa ilang kaperian kaniadto. But anyone nga mayingon tunto jud ka, stupido jud ka, kanaban i-put down jud mo may ang tao, ningon ang Ginoo, nakapatay na ka o madto ka sa hell. Kaya this is about killing, murder. Kanaguno na magutang nga murder is about kanang actual. No, maingon ka na ikaw og ngilad nga mga pulong sa isig katawo nimo. Ingon ang Ginoo, nakapatay ka ni anak mao nang adto ka sa impierno. Ya sa Matthew 9, Mark 9:43 ningon ang Ginoo, daghang mga tawo nga dituo lagi sa ilang mga may binuhatan, yan isalig sila niini, pero ningon ang Ginoo, pero kung ikaw nakasabot ka nga imong kamot nakasala nimo, nakasala, putla na. Kay mas mayo pang musud ka nga walay kamot ngadto sa langit kaysa kompleto ka musud sa impierno diin ang kalayo dili gyud mapalong. Magsuunan.
literal ba imong putlo no ningon ang Ginoo hunong na kung nagsige kag pangawat o panghikap sa dili nimo ang hikapon putla na kay moadto jud ka sa imperno nga ang kalayo dili mapalong. Then Luke 12:5 akong bisayon ningon ang Ginoo sultihan ko kamo kinsa inyong dapat kahadlukan kadluki siya nga makapatay sa imong lawas o makalabay nimo sa imperno. I tell you, kahadluki siya. Dili ang tao, dili ang COVID, dili ang kanang wakay pagkaon niya mamatay ka. O niya mamatay ka, hadlukay ka. Niya di man jud ka, bisa pag naakpa kay pagkaon karon tanang tao mamatay man. Okay? Bisa pag naakay daghang milyon sa imong bangko, niya mayon ka ang COVID, abot pa ni 5 years, okay ra ko, kaya ako'y milyon sa akong bangko. May mga katawhan nga naminaw karon. Dunay imperno kung di ta maghinulsol o di ta mo ilan ni Jesus Christ. Naay siya power to throw you into hell. Ang tao kutubra sa pagpatay. Muna si Apostle Paul, Peter mismo, ningon siya 2 Peter 2. Ningon siya nga kung ang Ginoo wala niya gi-spare ang angels nga nakasala. Sa to ba si Satan ang tanang demons, iyang ilabay nga to sa hell, iyang ilabay sa hell. Unsa pa jud kahata? Gloomy dungeons to be held for judgment. Apostle James ningon siya sa dinhi nga about sa hell. Ang ato kunong dila mura og kalayo. Nga daghang nga manggawas dining evil. Mao ni siya ang pinaka-corrupt, pinaka-hugaw nga part kay ngano man gikan man nadireksi sa kasing-kasing, unsay na sa kasing-kasing mao man isulti. So mao ningon siya kung ang imong dila magsigig sulti og bati, giset na ang nimo imong kaugalingon ngadto sa kalayo sa imperno. Manang di ta magbantay ta sa unsay atong isulti atong pagpanaway wala hilabot ang tawo magsige tagbuhat og dautan ang kuno nato ang usa ka butang nga dili atua lugar nga dili atua nya mangsulti ta og bati manghimo ta og mga istorya di na pwede. Manang sa John Apostle John mismo ningon siya sa John 3:16. For so God, kay yugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga tanan nga motuo kaniya dili mo perish unsa maning perish dili mo adto sa imperno kun dili dunay eternal life. So ang perish here is comparison sa kinabuhi walay katapusan which is heaven. Kanisulti siya verse 17. Kay Ginoo ang amahan ko nagpadala sa anak aron i-condemn ang kalibutan kundi luwason ang kalibutan pinaagi sa anak. Nagsulti siya about niya. Condemnation again refers here ang kasuko sa Ginoo nga ang tao ini kamatay niya dito siya sa imperno. Ug misag karon kung ang tao walay Jesus, musalik siya sa iyang kaugalingong kaayo kunuhay nga wa magitaw nga maayo ning kalibutana. Then iyang gipangayo ang kasuko na samahan. Manang verse 18, tanan nga mutuo in him sa tupas sa anak, wala siya gi-condemn, wala siya hukmi. But ang dili motuo sa anak, nagbarog na gagihukman na siya tungod kay wa siya motuo sa ngalan sa gipadala sa amahan nga mao ang buktong anak. Sumagigsuunan, please help yourself here. Believe only in the Son, Jesus Christ. Kay ang hell is a place ang Ginoo ibutang ka ngadto hangtod sa kangturan why pwedeng makabira nimo balik sa langit. Kay ang imong pagpili karon na nining kalibutan na. Romans 2:5 naingon, because of your stubbornness tungod sa kagahi og dili mo sa inyong kasing-kasing og dili jud mo repent, ikaw mismo nangayo og kasuko sa Ginoo against yourself. Kaysa na maabot ang God's wrath sa tupa ang adlaw nga muhukom na ang Ginoo, iya man kang hukman kay matarong man siya nga maghuhukom. You see, ikaw ako, wa man ta kibaw ni ini. Wa sa ko kibaw ni so wa ko ni basa sa Bible. O wa sa ko nakibaw kung wa ko nangita sa Ginoo. Kay mong basa ko Bible pero ako nangita sa Ginoo, di sa ko kasabot. Nagunaw na magudta nga wise ta, but actually buang-buang ta. Kay wa ta mo ila sa gamahanan nga Dios ni himo sa kalibutan mo tan-aw na lang kas ka sa langit kanindot niya na mo dive ka sa tubig kanindot niya ana.
Wa na to ilha nga gikan ta niya, nagpuyo ta tungod niya. O kining mao ning lawasan na ani tungod sa Dios. Pero nagsige tagpuyo din hinga wa gyud ta mo ila kaniya bisag gamay, wa gyud ta mo ila sa iyang anak nga mao ni sakripisyo, ni palit, nilukat sa atong pagkamakasasala. Ni kuha sa atong tanang mga kahugawan ug siya mismo ni angko niya ngadto sa cross para ikaw ug ako limpyo at ubangan samahan ug makahimo tag kinabuhi nga makapahimuot na sa Ginoo. Now you know that nga ang emptiness inside nimo gi-intend na sa Ginoo kay nakasala magyud ang tanan para unta moingon ta sa Ginoo, Ginoo sulod ug balik di jud ko tibuok kuwang jud Lord. Bisan sa tanan akong success ning kalibutan na kuwang yun. Nga ang place nga naka-inherit tag spiritual death na angko nato na tungod sa disobedience ni Adan ug ni Iba, din ang tanang tao mamatay physically ug patay sad spiritually. Nga kaning spiritual death nakahimo ni nga nabuwag ta sa Ginoo physically and spiritually as well. Nga that we will give an account sa Ginoo kung mamatay na ta, face to face, kuyaw kayo ni Ana. Nga dunay duha ka lugar, nga mulanding ta, ini kamatay na to, asa man jud ka gusto mo adto, langit o imperno. Kung langit ka, repent. Give your life back to the Lord. Nga ang hell is for those nga, mintras na aning kalibutan na, gi-reject, di jud maminaw, munawag og laing ngalan, pero dili sila ni Jesus Christ. Nga naman jud himuman jud natong dako nga issue, ang reliyon, nga dili man ang reliyon maka luwas si Jesus Christ man ang pakigrelasyon nato, ang pagdawat nato. Okay? So, ang kasuko sa Ginoo naa sa tanan nga mo reject o mo deny o dili mo ilan ni Jesus Christ nga anak sa Dios, fully God and fully man. Tinod nga Dios, tinod nga tao. Nga si Jesus Christ ang mighty deliverer, siya ra jud ang makaluwas nato nga gipadala sa amahan. Nga siya ang Mesiyas nga nianhi sa kalibutan man namatay, gilubong og nabanhaw aron mohatag natong paglaom og future. Nga siya ra ang mediator tigpatilwala between God and man. Nga ang heaven gi-intend jud na sa Ginoo sa tinuray nga naghinuso sa ilang sala ug tinuray gud nga ni embrace ni kumpayot ni Jesus Christ as Lord and Savior. However, kaning mga possibilities right now nga ang amahan di na masuko nato, pwede man ni ma-avert, pwede man ni mausab. Ug ang feeling nga emptiness, pwede man ning dili na nimo ma-feel while naa ka ning kalibutan na. Nga naglakaw ka ning kalibutan na, nga sigurado kay ka sa kapadung, labaw sa tanan, naay backer nako, nga nasud padyudsod nako, labaw sa tanan ka feel ka nga way kuwang. Ngano man? Na naman ang Ginoo. Ug di ka madto sa imperno. Mo na nga that is matangtang lang ni ang ka empty o kuwa ka kuwang o sa imong kahadlok nga mamatay ka, kumukumpisal ka sa imong sala sa Ginoo. Kung dawato nimo ang makausara alang sa tanan nga sakripisyo ni Jesus Christ at the cross. Kung mutuo lang jud ka nga si Jesus tao, Diyos nga na imong tao, gipadala samahan aron limpyuhan ta sa tanan natong mga pagkamakasasala. Kung mutuo lang ta nga si Jesus lang ang tigpatilwala, mediator between God and man, ug siya lang ang makapasaylo sa tanan tang mga sala, ug siya lang ang makadala nato sa langit. Kung mo-obey lang gyud ta sa amahan, pinaagi sa living word, kinsang living word, Jesus Christ siya ang buhi nga pulong sa Dios. Kansang mga pamaagi o kinsa siya gisuwat sa Biblia mga igsuunan. So mo closing ko nini. Ang tao nga bakol nakasabot sa iyang pangkinahanglanon sa Ginoo. Nga ang kaluwasan grasya lamang, pagtuo lamang diha ni Kristo Jesus lamang. Kayang giangkon nga kuwang jud kay ko gawas nga bakol ko. Wa jud koy padulngan sad. Kay siya mismo incomplete siya. But nahimo siyang complete. Dili siya whole, karon whole na siya through Jesus Christ. Manamutan ako, how about you? Mapadayon ba ka, magpuyo nga murag nay kuwang?
incomplete, feeling empty, hollow, lacking in something, all you need to do para mahuman ang imong sige pagunaw na repent. Pag hinulso sa tanan mo mga sala and ask Jesus to come into your life. Inas Jesus Christ, Lord, sul sa kong kasing-kasing. Imo na ko. Yeah, if you want to know more on saan nimo pag-obey, paglakaw, ganahan kay mo serve nimo. So, leave a message sa among FB page, Door of Hope Cebu. Okay? We are willing to serve you also pinagi sa prayer and biblical counseling. Naglibog ka, wa ba kay kakasabot ni ini imong napaminaw, text us, leave a message, mo connect mi nimo pagbalik. So may the Spirit of Jesus Christ fill your heart today and may God bless you. Let us pray. Father, you've been calling. You are wisdom seated, O God, Father, in the highest throne, but nianhid ka sa kalibutan, calling people to come to you. Telling them ang kakulang nila, ikaw mo complete ni anak, ka ikaw man jud ang dapat na dinha. Kung kinsa man ni sila, whatever status they have achieved in this life, but they feel incomplete, bring them to you, Father, to your Son, Jesus Christ, we ask of you. Kung amahan, labaw na sila ka-incomplete kay sila dato, wa sila na-achieve, ordinaryo silang nga tao, para silang aning crippled nga tao, tingali na kay kapansanan. The more I ask you, Almighty God and Father, kay naingon man jud ka, Ginoong Jesus, walay makanha kanimo kung dili sila dadon sa amahan. Father, the redemption is your work together with the Son and the Holy Spirit. O gitagaan mi nimo, gipakita mi, a miracle can happen. This may be the extraordinary day nga gihuwat sa naminaw niini karon. Naghangyo ko, Amahan. Speak to this person right now in the name of Jesus. Grant him or her repentance and the faith to believe in Jesus Christ alone. I commit them to you, Father, in the name of Jesus Christ. For you alone deserve the glory, the honor, and the praises. In Jesus we pray. Amen and amen. God bless you. Please connect with us and share this to many of your friends, many of the people nga kibawsad ka, na nangita jud unsa medyo kakuwang ning kinabuhi. And may God bless you 100-fold.